Ang labad sa ulo mao ang pagbati sa kasakit o kahasol nga gibati sa ulo o gibabaw nga dapit sa cervical. Kini usa ka komon kaayo nga sintomas sa populasyon ug makaapekto sa mga lalaki ug babayi sa tanang edad. Unsa ang mahimo nga tambal para sa sakit sa ulo? Dili kanunay sayo ng pagilas sa mga hinungdan sa labad sa ulo, bisan pa ang kadaghanan sa mga labad sa ulo matambalan tungod sa usa ka doktor sa kinatibuk-ang medisina. Ang mga migraine kanunay nga gitambalan sa mga tambal nga NSAID sama sa tachypirina, ibuprofen. Ang prokinetic antiemetic nga mga tambal sama sa metoclopramide mahimong gamiton alang sa kasukaon ug pagsuka. Ang usa ka tension type nga sakit sa ulo sa laing bahin lagmit nga masulbad ang kaugalingon apan posible nga mahupay ang kasakit gamit ang mga pain relievers o physiotherapy. Sa katapusan, ang cluster headache mao pinakalisod nga tambalan nga nagkinahanglan og mas kusog og pagtambal kasagaran base sa corticosteroids o serotonin receptor antagonists. Kung kini nga mga tambal dili igo, kini mao ang angay sa pagbuhat sa usa ka neurological examinasyon sa usa ka espesyal nga sentro. Sa among website www.med4.care makit-an nimo ang uban pang daghang sulod na mga insights. Umari o bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.